Jisa. Kailan di ka na, pe? Hello. Agi ko ha. Sige. Sige. Mo to na ba? Gusto pa to. Ha? Gusto ka to. Pagsa na si Mori. Pareha dito pa yun. Kagusto sa ko ato. Gusto po di ka. Ihatod og asang padulungan. Grabe sampo to. Mura mag kanang bukong duha ka buok bang gikub. Paa eh. Murag ubot sa saging. Ang iskalop. Sus, grabe iskalop. Ay, murag. Kanang tirada na bay. Para maka story-storya na to ba, maka jamming-jamming na to na si Jisa ba. Kato kay kusong gitong inom. Makig-jamming ta niya magdata dito tagay. Ato atong to la imsay. Oh, grabe. Okay po, di ka. Oh, pero may amiga man na imsay. Asa man dapat ang bala na imsay? Kanagong na dito na makatong na ilawom sa mangga ba nga. Ako Bugnaw putol. kayo. Putol nga mangga. Oh, may paipayag ato. Kay sus grabe Jisa. Ang buhaton na to na. Hubgo na to na. Uh-oh. Kay, Unya, oh, ikaw man. Coca-Cola body kay murag 8 ounce. Si Imsay murag tug solo. Largo ana ba. Kato kay murag 8 ounce ana kay ba. Imsay mo rin baril nga. Baril nga nagkub. Di gyud ga, di gasol kato kay murag Coca-Cola nya, ang Coca-Cola. Ang buhaton na to ani. Inu atong tagay kita gasto. Wala mo gasto ta. Inikahubog, inikahubog, inikahubog. Inikahubog tira ta birada ta. Ako yun na. Dungan ta pero ako una. Ako suro sa nandungan oy. Ako una. Aw, pero nintin ko babae pero okay ra. Ako una. Kay una kay ako dako ni ko. Ah. Sana all. Oh, pa, sige sige, may pa. Ako una gid ako. Kay ako yun na. Pildi ka. Magtagba mo sa kog maayo. Ah, hubbo na to tong maayo. Na ako'y idea nga mahubog. Kana mo ka manggaka. Kana lagi diha oh. Nya sa ato sundon sa man. Uy, mapalit sa tata. Palit sa tagbir. Ya ato ato. Ah, sige sige. Say. Say ganap. Simundi ay. Say ganap. Way tagay ay pagbago na si mong kinabuhi. Unsa naman kasi tagay oy. Unsa Unong man na ka? ta na oy kampuya. Para katulang niya, mangundang na tagtagay. Magbago na ta sa. Unsa ka week sa di mo, unsa magbago. Eh dito magbago eh. Pagkalipay ng tagay-tagay. Kalipay si mong kayapag. Unyag masakit ta day dit sa Palit ko, palit ko. Ay, yung palit ko. Maghambog na sa linggo palit unya pag imanhiman kay way sapi. Na, kay sapi lagi. Palit. Unsa kung kuano, yupot kapit akong. Ikaw may ingon ka mo palit pagdong nimo did palit na lang unta ka. Okay, ibigay din mo ta. Padungog di ka nako. Kasi ang ending ani kay ako rin mo inom ba. Sus, akong kalipay kanimo ikaray mo muyarok-yarok sa usa ka Hi Sai. tilya. Hi Jisa. Uy, Kanang Kagajon may kanang pwede mo jam ninyo? dali. Oh, why problema jud? Lang. Sakto kayo. Lingkod ko na nga. Lingkod lingkod. Sakto kay kanay. Oo, nagdagin may ani. Basta ako sa ni pala ila. Uy, ato ba yung mga silingan? Ay oh. Tagsa lang jud Isa. sila manggawas. Sariyo di ay, sariyo. Tagsa ra manggawas Bartolome. kay mga buotan bini kayo. Ay to ani. Si Ah, di kay mo. Jerry ni. Tawag Ay, na si siya. Jir Jir. Tawag lang siya Jer. Ay lang kaduha kay. Ay, usa lang. Lain kayo mapaminan o Jer Jer man pamin paduha. Ah, ikaw, sariyo. Oh, sariyo. Ya, kanang Dili naman familiar mga naong nila sa. Dili, mga di mong gulo mo. Di mo pala disco. Ay, kanang ra mo disco may pero ator may gawas. Eh walay kanang entrance fee ba kay madungog ron gyapon music ko sa gawas. Ah, Mo nang dito Strict na ilang ni. parents mo nang naay curfew. grabe. Strict pa mo parents. Yes. Oh, yan na basta makaanak sila gwapo. Sa mga Stricto kayo. Gwapo. mga gwapo ba? Kuan ha? Uy. Ano mo palag di agad? Ito pa una pero okay ra ay. Di ba pa na bugnaw na gud na. Kamaya ni pag ipa eh. Sana all. Ilag. Ah, kusuga kini may na Jisa. Bilib mo, bilib ba na ni? Mao guro ning stay fit ni siya no. Panimugmug ra ng Jisa. Pero basin guro gi Niwa ko baka ni gisagol bito kay kini sig inom niwam gyud pero ikaw. Ikaw man gibitok magmaayo hinuon say. Jesus. Mga ira mo pala Wala makonsulto. kanang mga joke-joke ra na namo Ah, yan na timan Jisa ba. eh, timan eh, di dayo mo. Pakatawa, pakatawa. Okay, Dayo mo. Jam-jam yaw ma magbukal-bukal ra di ay. Usara ni ron ka flying cake. Sige jud. Ah. Ah, kaim sa Ay, kan Jerjer lain po kaayo Ah, ug kan Jisa Jerjer din ako ah. Kinsa tayo magwang mamay mo. Ay, ayaw jud anang katinuan Jer. Ah, okay sa tigong no, ikaw. Ah, chinitsang lang mo. Chinitsang. Ay, di Ako lang una bi. Si Chinitsang. Jerjer na si Jerjer. Maligo jud ko Ah. ani na. O dawa, di ba? Dili ka jamsa. Di mo. Malingaw ka dili boring ba? Bisag way pulutan. Ay, ay, padungog-dungog ma mo. Kuan lang tay. Bisig, kinsa man balay dre? Bisig no kinang nay makakuag pulutan ba? Wala jud manok padakop. Gihurot ni Jisa. Ato sa silingan, napto tong kano gapil. Unsa man tara eh. Nang nang nang. Dali ra sa magog nang. Nice. Ay, sus Ginoo ko. Murag usap ako. Usa ka damtrakan una magupok si Jisa anang inyong gi. Ay, oray. Ah, okay. Sa una kay kuan manggod ka na nagsugod og tagay. 9 anyos. Ah, grabe na no. 9 pa akong edad. Oh. Sugod ako kuan. Yagats. Kabaw mo ana. Hinubig na ni Jisa. Ah, ay problema ay. Pila day ka reduce masud ang tiyan niya. Uy! Ay, nayon na. Di mag mao na ako kuan talang kuan ako isulti ninyo. Mao nang dugay. Imo rin pangihi. O oh, sige mo pangihi gud. Oh my God! Wow! Mo nang di jud ko mahubog. Di sa pangutanon ta Di mo. pala ihi manggugoy ko. Mao nang di jud ko Sa. mahubog ba. Pangutanon ta mo ni dayo man jud mo diri sakto ba mas kargada kay dugay man ni mahubog. Dapat Ha? hubgon ko ninyo oy. Ah, sakto kargada oy naunsan taon. Di jud mo magmahay nga gijam ni Jisa. Mao nang Di man, gusto. oy. Mao nang gusto nako. Ah, Ay pun ka gamay sa tanin yung muhatag oy nagtinihik man. Oh my Sakto sa God. kargada niya magtinihi. puno, puno na. Op, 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 musik, musik. Dapat ang atong himong tagayanan pits Saan sa na? Kay wag ngano? mo ingon. Para si Jisa ma dili am sige ingon ba nga puna puna. Oh, tanawan niyo si Jisa. Jisa, Sira kay wala pa ka ginom. mahubog day. Wala ba oy? Lalo bagay ko Puwan mo. gani, Kuha puwan. na kayo imong mga kontra Jisa oh. Wala kayo. Puwan sad ko. Pero Yan na sa niyo pas ako. Ha? Pas ako kay. Manghi sa ko kay una na. Duka ko. Ngihi na sad. Di pala ihi jud kay ko basta ay na naman kahibong kay makainom day ko magsijud pangihi. Wala lisod kay ko pahubgon. Manghi sa ko kay kahion jud kay ko di mada. Di na mabugnan gud. Ah, sige. Sige. Balik lang. Balik ka. Oh, Bisig pa daw na. Diri sa mo. Ulihi na, ulihi. Diri sa mo kay. Saan ka? Duka ako balik ra ko dayon ang mga ubuhin. Ah, asa ka nang? Mura sa ako Jerjer. Ah, Sa, dalian ano, humbog ning buwang sa. day. Oh, dai di ka humbog na. Ako da dere bray. Budlay dito siya mahubog bay. Tanang bitsin nila wala na ani wala na kaditik ani kay kini. Ay bitsin, nay asin. Na ani tanan mix na ni. Nakasuway na day ka. Suway oy. Wa ko nalipong happy ko nga kanang ato ba lang. Tubog, makatuog man ka na ron. Sobra ba sa tuog bay. Na. Kamang-kamang na makapirada na tayo. Patay bitaw mo na dapat kwarta para palit. Gahi ko kita si mahubog. Yan ay pangihi. Na bagoy gahi tan-awon taning katag ani ron. Bay, bisag mamatay na ba ya? Di, uy, hadi ang tikapirada ni. Amay noon ron eh, di na matingog nga nagbirada na to. Na, way lami ng matay birahan. Uy, mura mo tag. Manyakos mo kita may. Muta ni matik sarap lami akan on. Bay, di mo ka na mamatay, bay. Uy, ano butaon unsam ka uy? Isgot man ka ana. Isgot isgot ana. Isurbol, isurbol. Yun na kay... Magtanang kung digest ba? Sus, grabe puti ay. Ako anang gilugos akong nahuna gani. Nami alay ba ganing... Nami Lalaan sa. kuko ba pa nung sa... No? Oh, ang kukos kiting pa doon sa hubon. Ting puti alagit. Ano? Ay, sa ubo man ko eh. Di ka nang iiday. Day. Wa sa man palayo oy. Eh, basi mananaw pa lang mo. tan-aw ko ta. Isa. Mga Di sa ka mo diri. di sa may kaingana ka kuan na. Mo sa niyo. May mo ni kay biya ka. Basi wala mo katagay-tagay diri ha. Wala oy, hurot ang gani usa oh, may gitagay na mo usa. Pila ka Ah. kiss na niya nahurot. Kaya kakis nga wa wa pa takabot sa kakis. Maurot na yun sa kakis ro puno ta. Amo di isa naman ta. Pero yung hilamit na kisa sa. Oh my Dahil God. nang magkaihi ta eh. Balik na to ba kay? Magkadugay, mura ng Red Horse, magkadugay, Lami magkalami, murag bino ba. Mausap ang atong kuan ba? Panglasa, panglasa. Mausap. Yun ang mahubog na ta. Imo bay, imo, imo. Sus. Yun na din bay kay last ra bang dugi kay giinom dito sa gaas bay gituok. Tapos sa dito sa kuan bay laing laing lugar kay kanang kuha kuha. Okay pa mo? Ay, kay ako lang puno eh, punan ang tanan. Ug wala pa mo nahubog kay mo papuno lang ko. Doon lang may tindahan diri. Eh, eh gusto gusto eh. Gusto Kung gusto. paano ganon be? Unsa nahubog naman taong mo eh. Kuha na eh. Mo na, mo na. Mili ba atong kuan bay? Atong Ako na ni. oh. Yun na, yun na. Ito lagi dito atong ngaging adlaw bay, grabe tagaya na mo bay oy. Hindi magkakamang na may padung nga kanang kanang diskuhan. Ano man? Ano man bay? Eh lang, gisrada mang dakong gate niya na may gamay na may Oh, kalot sa na Gamay-gamay ra ko na inyo ah. Gamay-gamay ra ko na. Bay. Sa pagdaghan may problema. Ang kasukaon ng usa. Grabe. Suka diri ha kay luod kaayo. Kukuha ka man gani. Uwang ang padung naman gay mo tuog. Tuog pa naman hulo. Pangtuog sa mo dira ay. Lipong naman guro mo. Katay kuan may ba? Nag pinaguli na no, hapit na dito sa Wala mo nunggo tagdan nimo. eh. hapit na dito sa hapitan na mo dito ba? Ha? Hubog kay ka sa? Hubog. Wala eh, wala pa. Magaling kang kupal ka. Ha? Wala pa kamo noon, hubog na mo. O di oh, hubog. Wala. Ay, hubog ay, hubog ha. Inom kami. Unsa? O sige, napa, napa, napa. Nga. Tagay daan. Tagay ta. Di sana, di sana, di sana. Ay, ako ah. Ay, sus, may problema na eh. Sana all. Yours. Imnon din nato. Kay dili pwede manggamot ang baso bay. Kaya atong aging adlaw bay. Ay, ina na, daghanag storya ay. O nga na ang daghang kay Kita mo man na nino. istorya to. Di man kagipus-pusan og dus-pudus tong dugay kay mo inom. O, bitaw na, ina na. Na namatay ito bay. Namatay ito. Wala, kay wala man naigo. Muhan sa jire, ay si Kuan sa jire. Naigo. Oh, paspasan na to. Ah, ba na. Hubog naman ka bay. Di, kiniling kuan, imsay mahubog. Ayun. Di balance og tiil. Kini upat ang tiil, kini duha ra. Sa pag imo ang imsay. May pa, pangatog sa mo din habi. Pangatog sa mo. Murag kinahanglan yung matuog bay niya kanang naay unlan nindot. Ay, pagbuya ay kog amunga-munga na yung panghigda mo dira na unlan daghang unlan din ha. Wala unlan ay Mm. butan ay nindot kay Eh, tiksan unlan. Lagi unlan. Ako na lang tiwas ani, ako na lang Lagi tiwas ani. unlan og kanang puti bay ba. Ay kog sus, abot niya pangatog mo din habi. Mugtapad-tapad ako. Paduol man ko diri no. Kaya Nagtarong Bay, dira kita mahubog og mo langit, panghigda mo bay. dito. Bay, Oh. kita kog langit. Kita jud mo langit kay doon na na langit oh. Langit mo siguro. naata sa langit Langit na ang atubangan ay anghel. Oh, langit. Og naa pa to si Imsay diri ang Lucifer. Bangon ta na eh, hubog naman mo eh. Dagay. Eh, yan na, ay, isa. Kay ba pala ko ka isa, kung sa ko kaibog ni mo isa. Sus. Lab, Sayo sayo. Ako sa labngong ko ng dagat di sa Papa, ubo tanan. Sa unsa unsa? Labngong ko ng dagat o ubo tanan, sugton lang ko nimo. Ayan Ako na. isabton sa nimo day. Ikapatok mo no biyota. Asa ka patok? Alam dire kay. Bay. Ubo ka bay, hatod ka bay. oy. Ako sugto ninyo duha. Ako sugto ninyo duha. Bay. Wah, ubog sa? Wa ko mahubog oy, unsa klaro pa kay nako inyong mga dagway oh. So, Ah. sige na, oh, panghapak sa mo dire, pangatog na mo eh. Kay gugma kay Kaya sa ubog sa ay. ayaw niyang gabi eh, dahil para mas makamata mo niyang gabi, sayo-sayo, mas tagay-tagay eh. Kaya kay mo manong. Huwag ka na hubog oy, kaya hubog na eh. Sa, Di lagi ko mahubog lagi. ah, ano tadi mahubog bay? Hubog ka may laki mi. Iya mga ipangihi to. Mura magwala giyabo ra mo guro nimo kili sa inom. Sige na, dagay istorya yung pangatog sa mo. Oh, oh, oh dili ulit. Kuan dili oh, dili katog. Oh, Unsa to ka na sa maglingkod or oh ay dira. Dira. magbarog. Sige, dira mo katog mo dira na. Natog na si Tog. Jere. Jere, Ako Jere. ganahan kay Natog kung na si online og Jere. kanang puti di siya. Oh, ay ko kamo nga ninyo. Kapangatog na mo dira. Hagba na mo pangatog na mo. Ay, katog buhay ko man puti. Ay, natog na dyan si Banduhan. Ya makaya man ka mahubog oy. Dapat mahubog ka. I Hindi, ay, ko- tikas kay na nimo imong ang gibuhat ta kay kami may nahubog ikaw ano. Klaro kay gipangiyabo ra man mo sa kilid Ay, ya. sus, ay, mano na kani, ay. Sige na, mo, adto na ko, eh. Asa naman ka? Lakaw ko. Lakaw ka noon eh, ang biyaan ni mo rin. Hubog na mo. May hubog oy. Kainom ra. Iwasan mo. Kainom ra. Muhat pa mi sila. Iwasan, iwasan. Oh, katog na mo din, ha. Lasa na. Pangatog na mo. Iwasan na. Ah. Biha po ka dyan ay kasab. Puno na. Iwasan. Red hot ay. Ah. Ah. Palit pa sa dyan. 2 hours later. Ay, kay mga hubog ay klaro na. Kuya, ako gikapoy sa inyong mga istorya, ay. Nakusabot ninyo. Ay. Ay. One, ah. Patay na. Sauce! Kawek sa ako mga katagay! Sana all. Sus! O gwapo pa mo, o sa kalidhos. One ah, hubog na ko. Wala na pa mo ha. Mabati sa inyong mga naong eh.